doon na lang ko'y kanabitang panguta na mahituon aning eschatology, kining nagsaysay mo ni mahituon sa resurrection of the dead, unya heaven and hell, uban pa. Kanang mahitungod sa mahal nga berhen ba, ang kanabitang pagrosaryo, imbis sa unang panahon, kanang ang pagsaka sa mahal nga beren nga to sa langit, unya gikoreksyonan na sa atong simbahan yung pagpasaka sa to pa pagsaka kaya bag-o karon pagpasaka sa mahal nga beren nga to sa langit. Kanang ang akong pangutana gyud ani gyud, bahin sa pagkabanhaw ba, kay gituan man nato nga nabanhaw si Santa Maria, unya duna ba'y mabasa sa Biblia nga si Santa Maria nabanhaw? Kay siguro kung naibawan ang banhawon inikatapusan man sa last judgment ba sa at padiyo ko papatinawan ni Brad. So Salamat kay Brad. Kani sa San Mateo 27, 51, 52, diha si Kristo naghingutas sa iyang kamatayon diha sa krus tungod sa makalilisa nga pagdagmal, mga samad, o katong dunggam nga naigo iyang kasing-kasing pinagi sa bangkaw. Diyang nabugtog iyang ginawa nga ukab ang mga lubnganan dito sa Jerusalem, nga banhaw mga balaan, dagan kayo, resurrected. Muna nga, kining muna yung mga precedents nga prueba, nga doon ang resurrection. Imagine, pila na ito katuig ito nga matay itong mga tawhana. Yan nga ito pagkila sa syudad, nga balaan Jerusalem, nagpakita sila. They were dead. It had been long time ago died, but yet appearing to them alive, resurrected pa ni. Pero lipayas mga tao nga, uy, kinis ko ang talpulano, sanay kagatos, doon nagatos tuwig nila ba, ni buhi man. Muna nga si Santa Maria namatay. Huwag nabanhaw sa nang tagna niya na sa Salmos 132:8. Ginoo, si Jesus man bangon, pauli si mong pahulayanan. Dili kay kawra ang arka sa imong kalig-on. Meaning the Ark of Covenant, gisudlan to sa Word of God. Nya si Mary is like the Ark of Covenant, gisudlan sa living Word of God, that is Christ. Munang pauli Ginoo si imong pahulayanan, Jesus man na, mga banham, balik sa langit. Di man kay siya ang arka si imong kalig-on, bangon usab, pauli. Na kanang tagnaa, ang katumanan mo si Jesus ug Santa Maria. Sakto na nga dili si Maria misaka sa langit, gipasaka sa langit. Ang ascension mo nang pagsaka sa langit ni Jesus by His own power. Pero pagpasaka sa langit, it is not by the power of Mary, but the power of Jesus that really lifted her up to heaven, body and soul. Lawas yung kalag. Gipasaka sa langit, ang iyang pista ana, Agosto 15. So, mo na nga, kining sa Rosario ito imong gipangutana, Brad, may tungod anang ikaw pat nga misteryo sa mahimayaon nga si Maria gipasaka sa langit, nga gipurong-purungan nga reyna sa langit. Mao na, Brad, ang ato ikatubag si mong may nga pangutana nga with regard to that nga nakita nga gipasaka si Maria sa langit, tradisyon na si San Tomas nga madoon nagmisyon mi pauli, nakita niya ang Birhen Maria, nagtagbo sila, pero magkalayo. Kasi daga na lang siya, natagbuon sa mga Birhen. Pero sa Birhen Maria ni Hunong, gisapwang sa panganaw, nakita siyang duha ka nga mata, ang mga anghel nga mahimayaon kayo, nga nagtuboy ni Maria nga sa langit. Mo nang the Assumption of Mary, witnessed by the Apostle Thomas, the doubting Thomas. Pagabot niya sa Jerusalem, ingon ang mga apostoles, dugay kada, gilubong na namo sa Santa Maria, atong inahan Jesus. Dili, buhi Santa Maria. Ikaw, yun, kanuna lang kang mududa. Ilang giablihan tong bato na nagtabon sa lubong. Wa naman, mga buwak na lang humot yung kayo nabilin, labas kayo, huwag ningon ang mga apostoles, sakto ka. Sakto ka mas. Kay ang lawas ni Maria wala na dinhi, huwag mo yung nakita ang ipasaka sa langit. That is the apostolic tradition. It is not written in the Bible except the prophecy that have already stated, Salmo 132:8. Muna itong tubag,